Luoy man ag. Mura ba ko kahalaga ang tanang sa mga opisina? Kaya ilang mga gajang gaba na na ah. Awan sa man atop. Kaya haning balikon. August 13 na karon. Dada ko sa ilang manang. Kay nagluto man sa sagtilaob na nungkab ko diya. Mga tanin to guys. Agang kaba karon si manang. Tapos gawas sa tatay si nanay. Kay ag si mayoro pa man diha, na busy siguro to sa programa pod na gilakaw. Karong tataw din human ka na sa tilaob. Ato mis ibabaw banas man ang mga hoy kay wala gay kasuglod. Maghimo sa suman. Mga karton ang ipang sunglod. Mga para mga hatawas mo to. Ano man pagtilaob ni manang. Kay tamis. Ito na. Napa ko lipstick. Kay katuning ganihan simba men jawa na matangtang. Hagilaman karong di pa ilhaglaspad ba? Na basta tayo di ah. Kung ka itik tayo ha? Maitik ba rin sa tag-videohan? Tayo tara, gutap tayo. Lemon! Maapil na dyan ng subok. Nag-iapil ng subok na eh. Ama na sampung yung kurk. Ito ko, ama magkanan. Ang sampung ba? Kurkod. Dara, nginad. Dara, mas barang diarag pa. Yahay-ray, dun-duzan. Tambag nga, so, marunong nagbangkat. Asin nanay, pwede ah. Nakabisi bugang nanay, oh. Kay, istra pa na dagdag yung ngatos ko. Ano, saan yung sunay? Nalabog na dito. So ka nabutas sa to, no ana gid maka. Gitawag kita ng isuntos ni Gross. Paano sila? Si Kuan si iya saring. Daman ang anda na silang barong at na may baba mga ahoy. Parang sako nang sila nan. Sako kay pasaanon ra. Pasaanon. Para pagkasgan. Pasaanon. Mutukad na mi. Kameras man ang karon. Was plami og si Mayor. Kaya si Mayor busy na siyang kuan lagi opisina datos karang na munisipyo. Maligid ya. Ano lang mo guys, uban laman mo na mo. Uga sa mi manang ma tulong karon. Lisod og way kahoy. Sa mag-uwan na wanay kasunglod basig agkuan ni manang isang banggira isa ng gabuon. Kay man isunglod. Hangat. Ya hangat ako pag paganing. Dudugan naman mo kalakaw. Hilakaw. Sige mo sa sakay. Sakay. Mag-jogging na ugma. Kamis man ang uma mag-jogging na may kay. O na. Taka nagbilbil, ngilad na. Ning ko na bidlisiw. Dahil na mismo nang dapat sa mga opisina, mutukad na mi. Hala. Imingaw ka siguro na yung lugar ah. Namingaw na. Tanawa nang. Pwede atap lagi ha. Kanang kausan na nang. Kaya patapang kong pasaan. Tapos na ganito ah. Masunod ako kay labi na isunglod. Hala ilan na magkasang gigaba. Ang dali alamis manang. Luoy man. Oh, Luoy man ag. mura ba ko kahalaga ang tanang sa mga opisina? Kaya ilang magkasang gigaba na na ah. Awan sa man atop. Kaning ang maghihimo. Kuan ba dyan eh. Daghang ba dyan may kuan dyan mga memories nga mga kalipay sa una katong nay kami pang tulong mayor ni prami nga arap namin kabibo dan eh bibo dan ni panday sa karon na ingani na ho sakit agang daghan Butasan sila. nay lapas nga kuha gatop saglaman kay ahaning balikon bisa ako na lamang sa bisa magbisa na sila mayor sa prami ahaning balikon ahaning utrohon i-renovate ni na ho kay mubalik ko dani magtambay ani ko mag-upload kay kasang maraning signal aning padyo nun
Unsa ba silang bata ilang manghilabtan? Unsa bisag ako ra nga sa gilamang guys. Karang may uban-uban nila mo kunin so. Sa ako nga sa dari kanang balik ako mismo nang dai duha. Partner mismo na kami ng ate panugman sa tutuluhon po na namang lansa nga ilang gitupog nila. Kuan ligan paggasang haligi. Nagimingaw pa ako dani. Ara dyan ang mingawa. Atong nay kuan palagi mi kompleto bibo pa katong si Flor may pa nag-vlog. Sa karon kay kuan naman. Isa-isa na lagi busy na pud silang duha. Mayor ba akas mayor karon katunong. Si Flor may totos kuan si simbahan. Nag-fellowship sila daw ako ning uban dara kus bahay kay ika pa yulay ko naglabad dagang o. Zama una nakakita ko sa mga opisina. Nalain naman gazud. Sama na atin ni renovate nang. Ama ningi kuan guys i-renovate sunod adlaw. Ako na dali mo pudso. Imo na nagbungbong. Di na ka pa paraus-usan kay na may kahoy nga nagbabag. Dari mismo lang sa ibabaw naman mga humi dari. Jam. Ala ba mo lain ngon. Buha mo durian. Dari mis kamutuhan mo agi. Nagsuot-suot mismo nang sakuan. Kalabungan. Ibabaw ni sa among bahay rapod. Ang iba nang nagis man kay mga hoy siya. Diha nang lagbas na sa taganang. Ani ba na makaila ba mo dani? Nang dako ko sa kabuo ko no. Di man tigbasa sa kuno nang. Ani. Buwak lagi na siya naman. Na Makawan ba kani buwak ka? ano naghanak ka to? Kasi buwak mo ya. Buwak na siya pero mo na ito puro ang murag luya. Humot de. Kaya lang kayo matabang kong lukdo. Yan na buwak. Buwak na inipon lang. Tawag ko na patay ba na nang ubuhi ba? Sa mga ligit na ni, bako. Kape? Patay na? Kasi nang putura kay gujuron doon lang. Para kabuatan na des manang zid. Ada ke sana kerem kuda, oke betul. Karena may tekan taas na sakto na. Bakilid raman. Diyan na mi, kauli na mis bahay guys. Grabe semana ang dahara katugos ang kahoy ko. Nagkabagod gusto mi retug na das kahoy. Habit mi mga ligit sa bakilid. Wala naman kung mag-vlog pag uli na mo kaya arang lisura man kadyo. Grabe singatan na ho. Grabe lisura agyanan nandiya. Nasamana na grabe sa kakugihan. Ang dahara nagisang kahoy tanapok. Mga kog kahilag ka ng tanaw sa mga opisina nga. Nagaba na. May nga to no. Sawa na ba siya katong kami pang tulo. Dato ka adlaw sige kuan. Dato sige vlog. Berapa man tutir tengah subuh. Kuan ang kasing-kasing. Alam mo itong kuan, padyo nun. O kuan makalugar ko sunod adlaw. Oro to guys. Hinaot unta nga nalingaw mo sa among pagsulo-sulo na res kamutuhan. Ibuwas among bay. Nja. Nakakita pa mus ka lang among karang opisina nga gipanday sa una karang nay daghara mo din dito yung mga handumanan nja sa katong nayo para ka subscribe lamang po nja like share pa ganahan nja salamat ka Adzu. God bless you all. Bye bye.